The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 10:28. And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. 1 Peter 3:12-15. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. And who is he who will harm you if you become followers of what is good? But even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed. And do not be afraid of their threats, nor be troubled, but sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you with meekness and fear. Jeremiah 32:17. You have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. There is nothing too hard for you. 2 Timothy 2:7-11-12. Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things. This is a faithful saying, for if we died with him, we shall also live with him. If we endure, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. 2 Samuel 22:33. God is my strength and power, and he makes my way perfect. Before we start our Bible study, tiningadlaw gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong nandan nga tulumanon sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga limpyuhan una ang atong mga kalag, tagsa kakalag nga atong susiyon kung nabatay mga sala nga nag-tinir pa diya sa sulod. Kay kini, kung dili nato isugit nga tubangan sa Diyos kamahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalan ka ni mo higala? Ako una kang tawag higala kay dili pa makita igsuon. Not until ikaw mo gamit niya ng imong free will o mahimo ka sa labing manungdanong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magandam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Ama, namong langit no, nagpasalamat kami kanimo na ining lain no sa mga adlaw nga imong ipadangat kanamo, skill pa nga among panglawas, napay kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lawan sa imong kaluoy, sa imong grasya, o sa imong gugma. Salamat ning tanan o Dios, bisan dili kami takos, uban ni kami, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth.
This we ask in Jesus' name. Amen. May adlaw sa tanan nato mga subscribers, atong mga suki na nining atong daily Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, welcome. Kaninyong tanan o magpadayon kita sa atong paghisgot niya itong bahin sa pagtulunan, kabahin sa kaluwasan. So this is the Doctrine of Soteriology o naman kita magahisgot bahin sa mga punto nga may kalabutan sa ato ng pagkakristohanon. Okay? Although every now and then we will touch about the basics of salvation, and now we are concentrating on the two kinds of suffering for the believer. Okay? So every now and then magtabok-tabok kita sa atong paghisgutan. So ayo lang katinga nga sa naman po ni atong hisgutan nga wa man matunong sa atong pagtulunan. Well, like I said, magtabok-tabok kita sa atong paghisgutan for believers and for unbelievers. Karon alang ka nato mga magtutuo bahin ining duruha ka matang sa pagantos. Alang ka nato mga magtutuo kini. Okay? Okay. Ang una gyud nga matang sa pagantos. Gitawag kini og categorical one suffering. Kining maong pagantos kini diha sa kabubuton sa Dios. Suffering in the will of God. Ug atong mabasa kana diha sa 1 Peter 3:17 o 1 Peter 4:19. O mao kana ang categorical one suffering. Ang ikaduha is the categorical two suffering. Kining maong pagantos kini sa Diyos nun nga disiplina. Divine discipline. Suffering of divine discipline. That's any and all suffering that accrues to the believer out of fellowship. Kaya siya nahigawas man sa pagtiumbitay sa Diyos, therefore, he is under God's discipline because he is out there in carnality. So he is under either sa initial discipline or intensive discipline. Ano ka sa tulo kaang sa pagpantun sa Diyos? Una, maong warning discipline. Kung dili gyud magpa tuo, inunta dili siya mag-usab sa iyang panghuna-huna, kining maong magtutuo, then mahagbong siya ngadto sa intensive discipline. Unya og di pagyod magpausab siya sa iyang panghuna-huna, he does not change his mind, metanoeo, then maximum discipline. So warning, may una, intensive, ikaduha, ikatulo, maximum discipline. So, if he is under intensive discipline, now, I'm talking about a believer, kung ubos siya niining murag nagkainit nga disiplina, murag mas bugat-bugat na nga discipline, intensive discipline, he may be heading for maximum discipline. Nga mao ang gitawag sa doctrinal nga terminology nga sin unto death. Okay? Sala kini nga makamatay. But that disciplinary suffering for personal sin in the believer's life. Category 1 suffering, sa ako nang ginaingon, pag-antos kini in which there is no personal sin in the believer's life. Wa man siya sala. Mao na gitawag og category 1 suffering. Suffering in the will of God. If compassion suffering
testing suffering, the suffering because of the evil of others, ug busa, sanglit ang magtutuo, anaaman sa pagkigambitay niya sa Dios. Kini siya nagabuhat og mga buluhaton tulumanon nga Dios nun. He is producing divine good. The production of divine good, nagkahulugan kini nga ang magtutuo is delivered from any and all divine discipline. Tungod kay wa man siya mahigawa sa pagkigambitay. He is not out of fellowship. Sa laing pagkasulti, ang magtutuo nga ana sa pagkigambitay sa Dios automatically produces divine good. Samtang gina. Automatic nga siya kung mohimo siya og maayong binuhatan, kanang maong maayong binuhatan, nahog yun na nga Diyos nun nga maayo. He is therefore automatically not under any form of divine discipline, and he cannot be. Di gid siya madisiplina sa Dios. Ug mao'y hinungdan nga ang activated faith, kadtong pagtuo nga naglihok na in the faithless life, nag-produce kini og Dios nun nga mga mayong binuhatan. O nga ang production of divine good nagapahiling kawas sa mao magtutuo gikan sa Dios nung disiplina. Kasabot ka? Now, look at the end of verse 14. Diha sa katapusan, naginapos na ng versikulo 14, nagapangutana ka na, can faith save him? Makaluwas ba niya ang iyang pagtuo? No, hinumdumi. Dili ni soteriological faith. Sabta gina. This is not soteriological faith. This is phase 2 faith. Unsa man ang tumo sa mong pagtuo? Ang pulong sa Dios. Dili na sa Ginoong Kristo. Kaya uman ka naman mo kanang imong gi-address ng imong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. That was soteriological faith. Apan karon is faith nga phase 2. Excuse me. So, is faith able to deliver him from divine discipline? Na unsa may buot pasabot nini, unsa mang matang sa pagtuo ang iyang gisgutan dinhi. Would you go back to the middle of the verse? Balik. Ang bersikulo nag-ingon, if a believer may say, that is, if he may contend that he has activated faith, kanang pagtuo, functioning with the faithless life. Sa laing pagkasulti, kining maong magtutuo nag-ingon, ako nagalakaw, panagawi, uban sa akong pakigambitay sa Dios. I'm right here, right on that bottom circle. Numdum ka, itong bottom circle o top circle. So, nag-ingon siya, dinhi nga. But the characteristics of his life is, he does not have the production of divine good. That is, he does not have, it simply says, he does not have works. What it means, okay, he does not have good works. He does not have the production of divine good. Now, you have to think with us here. He says, maong magtutuo na gayon, I'm walking in fellowship with God, but he is not producing divine good. Now, he says one thing, but he is not producing divine good. Unsa mang matang sa pagtuo does the believer have who does not produce divine good? Dead faith. Wala tuwag. So, ang pagtuo nga gigamit sa mong magtutuo nga wala maga-produce of divine good, dead faith. Non-activated faith. Kasabot ka? So, non-activated faith,
non-appropriating faith. Ug busa, mahimo mo, ingon siya nga, ana siya pakigabitay sa Dios, but kuha man siya mag-produce of divine God. Then, ang tinuod, he is out of fellowship and in carnality. Gusto? He's walking in darkness. Inay sa kahayag. And therefore, he is productive, but he is productive of human good or dead works. Nasabtag yun eh. Okay? Ayaw pagpakawas, passing nini. E menong danon pag-ayaw kini. Kanatong mga magtotoo. So, ang matag magtotoo produces every moment of his day. Matag gutlog yun siyang kinabuhi. Matag adlaw, he is either producing divine good or he is producing unsa human good. Now, kung siya nag-produce o Diyos nung mga mayong binuhatan, then ana siya sa pagkikambitay sa Diyos. If he is producing human good, then unsa he is out of fellowship. Sabta yun na pag-ayo. Ako lang hinahinayan kaya dili ka mawas passing. And the productivity is automatic. Binasihan unsa ang magtotoo karon based upon what the believer is. If he is a spiritual believer, unsa may iyang i-produce? Divine good. But if he is carnal, then he produces unsa? What kind of good? Human good. Sabot? Ato ning hinahinayan, ha? Now, when he is in fellowship, na siya sa pakigambitay sa Diyos, he may be driving down the freeway, or sang dapita siya maniho siya sa sakyanan. Yes, when you are in fellowship, you may be doing something, and that something you're doing is going to produce unsa divine good. Understand that? Nakasabot ka ba? Bisag unsay iyang buhaton kana nahog nga Diyos nung maayong binuhatan. So let me repeat. Ang umalikon. Kung ikaw, I'm addressing this to you, fellow believer, if you are in fellowship, what you are going or what you are doing is divine good. While kung ikaw nahigawa sa pagkikambitay sa out of fellowship, ang imong gibuhat is human good. Sabtag na. Now, switching back to the doctrine of salvation. Tabok na punta. Ang Diyos, nagapresentar siya o pag-aghat nga pinaagi sa mayong balita sa kaluwasan. Mensahe kinis mayong balita sa kaluwasan ngadtos mga dili magtotoo. Ang mga dili magtotoo gipasidanan, okay? Gipahimangnuan bahin sa mangilngig nga resulta sa iyang pagsalikway ni Ginoong Jesucristo. Adto gyud siya musangko dito sa linaw sa kalayo, the eternal fire. Now, there are kinds of things that cause tremendous maximum pain to members of the human race. Bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao. Ang usa niini, physical pain nga tungod sa kanang kalayo by burning. Di ba? Pait kayo na. Masunog ka mo, mapasok ka. So the other one is emotional pain. Excuse me. Caused by loneliness. Emotional pain. Kaya binimo, ang kinagrabihan nga emotional pain nga maantos sa tao sa iyang kinabuhi is loneliness. That's the worst. That's the greatest emotional pain. Do you think God does not know how to judge unbelievers?
What is the lake of fire is going to be? They are in the blackness of darkness forever. Hangtod sa kanturan. Na ay gitawag og total isolation of loneliness, burning in fire. Grabe. Grabe ang kombinasyon niya na. As 2 Peter chapter 2 says, unsay isulti diha. You know, God knows how to punish the ungodly. And there is a whole big conditional clause there diya sa 2 Pedro Kapitulo 2 o kini nagaingon usab. God also knows how to deliver the believer out of temptations. Now, do not underestimate God. Ayaw yun. Either in His capacity to punish or in His capacity to impute grace blessing. So, ayaw yung dua-dua ang pulong sa Diyos. Do not toy around with the Word of God on your life as a believer. You go with the Word. O alinggati yun, panidig yun, kung unsa gyoy buhaton sa Diyos sa imong kinabuhi. What's what God does for your life? Ang imong kinabuhi would become so fabulous, kulbahinam, nindot. It would become so wonderful that you would look around on people who are indifferent and lethargic toward the world. Wa silang gana, way kainit, way panahon. And you want to kick them on the butt. And you would tell them, wake up, you jerk. Kaya ang pulong sa Diyos, nindot kayo. The Word is wonderful. Get your butt to class and start learning. Grow up. O ginayangay, isultigit. Put your butt down on a chair so your brain can absorb something valuable. Mabungahon o mapuslanon. Karon, atong balikon, let us review. Ang usa ka magtutuo nga anas pakigambitay sa Dios, automatically naga-produce of what kind of good? Divine good. O dili gyud siya ubos sa pagpanton sa Dios. Okay? Here is a believer who says he is in fellowship. Ang panang labing tinuod, wala. He is actually not. He is not in fellowship. Now, what kind of faith does that believer out of fellowship have? Unsa man? Unsa itubag nimo? Dead faith. Patay nga pagtuo. A non-appropriating faith. A deactivated faith. Mo na yung matang sa pagtuo niya. Nadahom siya nga. Na siya sa pagtinubitay, panalabing tinuod. Wa. Now, karon, ang pangutana mo kani. At the end of verse 14, can that dead faith deliver the believer from divine discipline? No. It cannot. Dili ra ba? And not only that, ang pangutana dinhi is introduced by the negative me, M-E. Ang me demands a negative response. No, it cannot. But just to show you, nga ang magtutuo nga nas pakikabitay dinhi is not under divine discipline. Dili yan. Meaning, higayuna this time, atong abrihan lagod ang atong Biblia. Diha karon sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 1. Versikulo 1 nag-iingon. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Karon, the first thing you should understand bahin din versikulo 1 mo kini nga
ang unang duha ka mga pulong dinhi is not in the original. The first two words there is not in the original. Ang verbo, the verb, has been supplied. O kanang gihikling kini, it's left out. Ingon nga gitawag nilang elliptical. But there is no word for there. Wala. Ang pulong, that is the subject of this verb here. Mao ang pulong nga gihubad og condemnation. It is katakrima diha sa pulong nga Griego. Katakrima. Now, I'll show you how this looks like and what modifies. Katakrima. Ang krima nakahulugan kini og kanang paghukom, judgment. Ang kata nakahulugan kini og down or against. Now, ana kini sa gitawag og intensified form. O kining pulong dinhi gi-modify kini sa neuter nominative singular sa adjective nga hudes. Hudes. Kini nagingon, no condemnation exists. Now, therefore, no condemnation exists to the ones who are in Christ Jesus. Mga na diha kang Ginoong Kristo. Ang pulong god, the phrase nga, in Christ, nagkahulugan kini og union with Christ. Kana nagpasabot nga ikaw na dugtong nahiusa na kang Ginoong Kristo hangtod sa kampuran. Kay tuwa man na dito sa top circle, dito sa ibabaw, eternal life nya mao na maangkon gyud sa usa ka magtutuo na karon kang Ginoong Kristo. Nahimo siya kanang nadugtong o nahiusa kang Ginoong Kristo, hatagan siya ang kinabuhing wala na katapusan, nahimo na siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios at the point of salvation. O gikanselar na. Okay, gipapas na kadtong sala nga dili mapasaylo. The unpardonable sin is canceled. That's it. Now, diha si Bruhano 9:27, sagad na itong tagbuan, nagaingon, it is appointed unto men once to die. Kining to die din is physical death. And after this, the judgment. Kana, this is true niyadtong great white throne judgment nga na diha kanang atong mabasa sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11 ngadto 15. But one of the 70 things, kay yan ang higayon nga naluwas ang usa ka tawo tungod siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Gawas niya ito kung gisgutan di padugay, atagan pagid siya og kapituan ka mga butang nga iisip ngadto kaniya at the moment of salvation. Now, this is the cancellation of the unpardonable sin, and that appointment with God, with the Lord Jesus Christ specifically, the great white throne judgment. So, diba itong Hebrews 9:27, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Again, mao kini ang gitawag og great white throne judgment. But at the point of faith in Christ, kini nakahulugan nga ang maong individual who trusts in Christ as Savior now gets eternal life. John 3:16, John 3:36. He that believeth on the Son hath eternal life, but he that believeth not the Son hath not life, but the wrath of God abideth on him. Klaro man kaayo kana. Secondly, ang iyangan is what na dito sa Lamb's Book of Eternal Life.
at the moment of salvation. Ang iyangan isuwat na dito sa Lamb's Book of Life will never be blotted out. Dili na. Di na ka napapason. Revelation 3:5. Ang ikatulo, he is cancelled of the unpardonable sin. I-cancelar na. Katong sala nga dili mapasaylo. Wala na siya kanang paghukom. There is no condemnation, no eternal judgment, ni antong misalig mituo na kang Ginoong Kristo nga ilang manluwas. Therefore now, no judgment exists to the ones in Christ Jesus, to the ones walking, not according to the flesh, but according to the Spirit. Now, ang unang bahin yan ang versikulo 1 din nagahisgot kini sa kanang pagkahiusa kang Ginoong Kristo. Union with Christ. There is no condemnation. But the condemnation, while it is true there is no condemnation to those who trust in Christ as Savior, ang condemnation na gisgutan din is not really related to that. After we have gone through it, hinumdumi. Okay, hinumdumi yun kadtong Operation Bottom Circle. Kay unsa man ang buot pasabot ni Operation Bottom Circle, that is our fellowship with God. That is the fellowship sphere. Okay? O kini matangtang lagi sa panahon nga kita makahimo og sala, then out we go. Apan mientras tanto nga ikaw nagagawi diha sa kahayag, diha sa pulong sa Dios, then ikaw na ipagkagamitan sa Dios o gidumala ka sa balang Espiritu Santo, then you are in fellowship with God. Naa ka sa sulod sa fellowship sphere. Kaya kini kung Operation Bottom Circle, to explain to you further about it. The other name for this is temporal fellowship with God, compatibility with God, ang pagpuno sa Espiritu Santo kanimo, kanang nagalukat ka, nagapalit ka, you are redeeming, you are purchasing time. O gawas pa niya na, laingan ni mao kini ang kapahulayang espirituanon nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtuto, God's spiritual rest. Nagaingon kini dinhi to the ones in Christ Jesus who, there is no relative here, it's a present active participle na nisa gitawag nila masculine dative plural, and refers to the ones in Christ Jesus, to the ones not walking according to the flesh, but according to the Spirit. No. Walking according to the Spirit, lain kini nga termino alang sa pakigabitay nato sa Dios. And walking according to the flesh, lain kining termino sa pagkakarnal. Okay? Now, so that no condemnation applies both places. There is no eternal condemnation, eternal judgment, apan wa usay condemnation or judgment. In other words, there is no divine discipline to the believer in fellowship. Wala. Kay ang tanang nga Diyos nung pagpanton, ang tanang category to suffering, divine discipline yun na. And that is for the believer out of fellowship. Nahikawas man siya siyang pagkakabitay sa Diyos. So, disiplinahon siya. Anak mo siya sa Diyos. So, akong balikon, why Diyos nung kanang disiplina
alang sa magtotoo nga anaas pakigabitay sa Dios. Oh, why then are the righteous, the believer, functioning with doctrine suffer? Nga naman, na may mga magtotoo nga nagaantos gihapon bisan og wala sila sala. Now, the great supposed enigma in human history. Na manggoy mga komentaryo nga ipangsuwat on the book of Job. Ang library niini has by the hundreds, and a lot of them say daghan kanila nagingon ilang isuwat diha sa maong libro 3 or 4 kanang pages ng mga komentaryo yun nga mas Job nagaantos man nganong gipaantos man si Job. Nakabasa ba mo niya ng maong libro? Na bitaw pangutanan nila nga man nga magaantos man ning mga magtotoo. Wa sila mahibaw nga kini na sa category 1 will of God suffering. Inomdom ka sa atong ingon nimo duha ka kategorya sa pagantos. Category 1 suffering, suffering according to the will of God. Apan ang category 2 suffering, suffering because of being under satanic attack. Mao na yun sa kanang tungod kay karnal man lagi ang maong magtotoo, then may agon siya nining maong pagantos. Category 2 suffering. So, naigingon og compassion suffering, testing suffering, and suffering because of being under satanic attack. So nga naman si Joseph, miantos man po. Why did Joseph suffer? Nagibaligya siya into slavery to Egypt. Ang kadautan which comes from the evil of other believers. What was Paul? Si Pablo. Diha sa libro sa mga buhat in Acts 18. Nga namang mi dagan man siya, he ran out of Thessalonica. The suffering of the unsaved Jews. The evil Jews who wanted to murder him. How come they tried to murder him? Nga naman. Tungod kay he made an issue out of Christ. Iyang gituganan sila. They're going to the lake of fire. Mao to iyang gisulti. So, if they don't accept Christ as Savior, they want to murder him. It's not exactly what you call a positive response. I've just given you 3 illustrations. Nga naman ang mga magtotoo mo antos man. Si Satanas o ang mga daotang mga magtotoo, evil believers, suffering of unbelievers, the evil of others. Kaya binimo, ang matang magtotoo God, lest they do have any vested interest in stopping the devil in his tracks, stopping from attacking the believer's soul. And he does that, pinagi sa gitawag ng faithless life. Ang matag magtotoo, anay giingon og vested interest. And every unbeliever coming to faith in Christ, and every believer getting plugged into doctrine, nga na hiluna na siya sa doktrina, kanang maong magtotoo. Because when they do that, matangtang nimo kanang mga pag-antusa diha sa imong kinabuhi. Eventually. So, mahitabo ang gina sa imong kinabuhi. And it's going on right now. Nga naman, tungod sa evil in this country. Yes, there is evil. And a lot of, we are in an evil time. And a lot of evil in this country nagagikan sa mga reversionista, mga karnal, o mga dautan ng mga magtotoo. Evil believers. So, ang mga inosente, muantos with the guilty. Basta?
They cannot just crawl into a cocoon. Muingon sila, I'm not going to be affected by anybody. Naman na sa Roma 14:7 nga naingon, no man lives to himself, and no man dies to himself. You're affected by it. Diba? By the way, to handle it, sa amin mo pag-atimanin, pag-atubang nila, with doctrine. Doktrina na po, tanawa. Just make the Word of God your life. O, panindi. Kung unsay may tabo. Just make the Word of God your life and watch what's going to happen. Kay usa sa mga nindot ng mga butang nga mahitabo kanimo is you get good and angry in life. That's be angry and sin not. Ayaw yung pagpagkasala kung ikaw masuko. Ephesians 4:26. Kay kining kasuko diha dili man nasala. It's called the righteous indignation. Ephesians 4:26. Now, of course, you'll get angry at the evil of others. Hindi mo ginakalikhayan. But you also know how to go about sa paggamit na nimo sa mga paagi, sa pagsulbad sa mga suluran, problem-solving devices, and the problem prevention. So, it's better experience. Kay, giingon bitaw nila, experience is not the best teacher. Unsa may the best teacher? It is doctrine. Better to learn about people from doctrine than it is till they get burned by evil people in life. You can be protected against being burned by evil people in life if you get doctrinally smart. Now, how can you get doctrinally smart kung wala pagtuon sa Diyos? You see? And the statements nga himo ni Job diha sa libro is talking about the dead are better than the living. That's not true of unbelievers. That's true on believers. And Job, no doctrine. Magyudoktrina to si Job. O sa hinapos na niya ng maong libro, whom did God command? Kinsa man? Si Job. What does it mean? The dead are better than the living. Ano sa may butasabot? Dead believers have gone to paradise. Wa na'y pag-antos dito. The reason? The dead are better than the living. Kini nagpasabot. Tungod kay si Job as a believer on the face of the earth, in phase 2 is suffering. Phase 2 suffering man to. Believers who have gone to paradise, dili na mo antos. They don't suffer anymore. That's what it means by that statement. Okay? I hope na sabtan mo na. Walay disiplina alang sa magtutuo nga naa sa pagkikambitay sa Dios. Sabta gyud na. Dili gyud. Dili gyud may tabo. Nga disiplinahon ka na siya sa Dios. Kaya naman siya sa pagkikambitay sa Dios. How can you avoid discipline in life? Very simple. Just function with the faithless life. Muna. That is also how a believer nga ma-automatic siyang maka-produce o Diyos ng mga mayong binuhatan. So, mao ka na mga punto at umidaanin mo. I hope na klaro ni mo na o di na ni mo ka na makalimdan. Isil-sil na gina. Okay? So, akong i-review nga kung ikaw na sa pakikambitay sa Diyos, dili yung ka agum sa disiplina sa Diyos. Because you are in fellowship. Apan sa dihang ikaw mahigawas sa pagkikambitay sa Diyos, kay tungod siyang pagkarnal, nganong na karnal, tungod siyang pagpakasala,
wa man niya ka na isugid ngadto sa tubangan sa Dios, wa man siya ugamit sa rebound. Pag sugid, 1 John 1:9, then he will eventually be under God's discipline. Just as simple as that. So I hope, ako nagibalik-balik, karon di, nagyon na mo makalimtan. So ikaw nga magtotoo, fellow believer, I hope nga nasabtan nimo kini o magpadayon kita sa paghisgot nini in the coming days. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong dugang nga mga kamaturan nga among nagatunan. Salamat to Diyos ang imong grasya sa pagpasiguli kanimo, meaning in fellowship with you. By naming any sin that we commit, mental, verbal, or overt, all these personal sins become barriers to our spiritual life. Musa, pahinumdumi kami kanunay, o sa among pagpadayon gayon nining among spiritual momentum. This is the only way na kami makalikay sa mga kadautan ining kalibutan. Kami magpadinaugon pinagis paggamit sa imong mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Salamat ni tanan mo Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.